doon nakid din. Malmalpas kami tan ni. Palutom toltakin ni bakit mo atan. So pa adi kitain tang. Kitain ta kan. Igatang mo tumalarak ti kwa. Pagkwanta ti buti. Nya ti luto natay ah. Tapara man makipangan di balayaw. Adobo nga sardinas, with tarong, with marunggay. Ha? Di ka pinaraman nga siyay. Adobo nga sardinas. Di pa inalanglang say. Apa dati kasjay? Ada, ato na ilotwag. Nagimas kan mayang. What? Dakil tapatong mo. Dakil tapatong mo. Naman tabuyong mo. Hindi masati si daw ko na yan. Unay. Nagmayang ukisanay. Naglutungan. Crunchy. Sabay igo. Nice. Lasang marunggay ah. Nice. Pindalan natin, oral lumugsot. Di pa natin yan. Kabyos pa. Dres, na ba manam? Tagatang botilan dok. Marami ko di balay. Makikita mo lang karong katawag obrao kung awisin nakpailaan. Di balay, dapat tilatlatad jay. Kalaan na yun. Kanyang natan. Lata lang, kaya agad yung plastic na nagbasutan na nga eh. Aji ko ha, pati danaw mo sa jay. Ay na, pag mula ka gita, maning pagpakialaman. Tagitig sa apol jay yun, dati ka mga isturbong. Eh, masate si Dama. Takaw man na gito yan. Si Kamoy, basta na makita nga iiwangan natin, baga magaputakaw. Pati ba rin ba kagaputi dawat? Madi nga na yung masatan eh, nagatid daw, kumaramraman na ata. Sino mo tinang bagamay? Dipindi mo't aji pinaglutaw. Napada sa kata ng Dres, nagtamnay. Nami masakit yung babasay, tagidin. Aji native, nanana, matiri. Ay na, parehas mo lang dayta. Kung nalagaro din, dipindi di pinaglutaw. Kamto mo na natin asin na, no, sa bagoong pampaabkad mo. Nagkalasan tumulaan. Kanya natin ng Dres. Kulitais. Nakasisit mo na eh. Di pa natudok tangiwa mo nang namuataw. Ang mga kulitis ata, kalkaluna yata. Sa kapay niya, problema na nung nasiit. Lumulong mo lata na malutaw. Okay. Kalkaluna. Tikas to itutura na. Naitan na na eh. Ato sa adi agas nga bagbagada kay. Agas nga bagbagam. Dala mapampansin mo. Kagalagit diti kuhan, bakal butain. Makatalaw ka to yun eh. Hindi mabasay. Mga nakaturog pa, agad pa panak. Yan, yate kamatis mo, duduwa nga piraso. Naganos pa ito may isa. Naimas kordatan no, ato lati kamatis nga kabil mo. Nagkulit ka na ya. Dipindi di pinagluto ko na lagarudain. Sa kasagpawag tiligo ata. Matitarong nga natangtangkinan ni, pinatos mo. Ay, apay ako makamahon. Ina. Ikaw nga paggatang kumutay. Tipid-tipid pa lang ah. Apay, dikinig pa rin natin ni mabalin latata. Ikatom na di perdina ni supay. Laman siya natin. Okay. Kaya anti kwarta mo, kapapit mo pa ilang. Dinakpay pinautangan. Pinautangan. Sakto pa na gulgul pa di utang ko. Mano lang mo ti pinaggatang na di pagay ko may 14.50. Sika mo makabalis ka jay. Noon nga rod daw. Hindi ako makautang kanya. Sigurado, makabulan nga gatang pala tibuting lang daw. Nagkadula kita muna ito yun. Kasla ka mo pamilyado nga tao. At alam mo isap-sap ko lang ka, di pinagarak mo, unsag. May tadi kas dahil na Andres, kaysa di agdaw-dawat ka pala kininang kintatang mo. One serving, nagbibiso na kas dahil. Ay nabak. Ado ti kabataan nga kastan, dawat-dawat kininang da kadatatang da. Numati da makatawat, agwala da. Sika mamay, kasjay, tama di na namidin da. Nakasao ka mo, nagdaanan mo lagi ta. Naging tatalaw kang tupay iti, tapos sakan tumulag subli. At kasi ang subliak. Saka na panunot ka, o narigang mo lagayam.
Tan, kaduan nakid din. Malmalpas kami tan ni, palutom toltakin ni bakit mo atan. So, pa aja kitain tan. Kita inta kan. Igatang mo tumula arak ti kwa. Pagkwanta ti buti. Inya ti luto nata ya, tapanak man makipangan niya balayaw. Adobo nga sardinas, with tarong, with marunggay. Ha? Di ka pinaraman nga siyay. Tubo nga sardinas. Di pa inalanglang say. Apa dati kasjay? Anda, ato na ilutwag. Sayang. Tilaan niya ti maim-imbento mga malutom. Sikan salang wit mga yata talulutoy. Bastad na masida, kaysa awan. Tingkit naman. Sayang nga to. Ibilag ko pa yata, pag sumurod ko. Kung pa'y karga na, di ka sulong ko. Kaya magkapay, timlang ka. Ato yung taon. Duray na magturturungan dati dalam nga kape. Nya nga tanong alam na tayo termos di balayon, ta timplam. Coffee is life ka raw. Pakilaman na iya, di ka to pakilaman. Kaya mo, ipagmo mo di dito, ba ito kada 4 kantaws, talana ka dita. Wala amin nga sao. Takit din. Tanong makaduta. Kan. Damdaman di pa nanalpas na eh. Kano pala ito na eh, sayang nga ito na eh. Hindi wala nga rotatan ni. Di pa naiiwat na kamatis. Sayang nga ta. Angot-angot na ata, mapaangutan na pa yata duduwa. Apay kilo sa akong mga nalaeng. Suruan nagtumoy, tapay siya tigluto ya. Tanda, dagas na di balayaw. Tala magitak-tak-tak matin nga tao eh. Silpo mo. Kape, matin na, kinayata ma. Tunay mo tabay mo, karag-karag. Di ba may kanti lang isla mo na eh. Ganas nga ron. Kapag siguro mo lahat yung bike mo, babaakin ng gawin nga para. Oh, yan Dre, suray kasta ito. Dokinita na ito eh. Ano kinita lang ito, baiton siyag. Ano, kayang bahay. Pinagdagsin tayo itlog mo. Nagkawis-awis ka nagbakal buti, di kan to pa kami makapidpidalay. Ni. Masakayan tala ni Manong kilo ato, baka napirdi ato yun, may sinsina pa yun na eh. Napigan na, din pa yung pa-wielding. Kaya ta. Gidurunak, si Giduruman, katinagawis. giduruman. Si katinagawis, pidalam ah. Hindi nga ro din na eh. Isa ba ang tinga tao na ya? Pinagirot mo. Hindi nga kama ating bakal buting. Nag-awis-awis, hindi naman kayo magkakaya. Ano na yun, napangin ka mo ito mo